2 Timothy chapter 2 and verse number 1. Kung nanas, amen? Tanang manindog paliw para sa pagbasa pulong sa Diyos. Tanang manindog, 2 Timothy chapter 2 and verse 1. Thou therefore, my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus. And the things that thou hast heard of me among many witnesses, the same commit thou to faithful men, who shall be able to teach others also. Busa ikaw, akong anak, pagmalig-on diha sa grasya nga na ni Kristo Jesus. Si Timothy dali ang tinuod anak gayud ni Paul, pero si Paul nagdawat niya sama nga uskanak diha sa pagtuo. He often calls Timothy my son. O ang mga butang nga imong nadungo gikan kanako uban sa daghang mga saksi, mao ang itugyan nimo ngadto sa matinumano nga mga tao kinsa makahimo sa pagtudlo sa uban usab. Now go with me to Hebrews chapter 5 and verse number 12. Hebrews chapter 5 and verse number 12. I forgot to ask earlier, unsa ang Visayan pulong para sa link sa kadena? Chain link. Sabi niyo, link, ang kadena na ay mga links. Unsa ay link? Link na lang? Walay pulong niya na sa Bisaya? Ang kadena na ay mga, What did you say? I don't think it was real. And do you guys use the word link? Do you know the word link? Sumpay. Okay, I can use the word sumpay. That works. Okay. Hebrews chapter 5 verse 12. Kung nanas, amen? For when for the time ye ought to be teachers, ye have need that one teach you again, which be the first principles of the oracles of God, and are become such as have need of milk and not of strong meat. Kay sa diya nga alang sa panahon nga kamo ang nga mahimong mga magtutudlo, kamo nagkinahanglan nga dunay usa nga magtudlo kaninyo pag-usab nga mao ang unang mga prinsipyo sa mga pulong sa Dios. O nahimon sama sa mga nagkinahanglan og gatas og dili sa magahi nga pagkaon. Now go back with me to Matthew 28. This is the famous Great Commission. Matthew 28 and verse 19 and 20. We could read verse 18 as well, but we'll just do 19 and 20. Matthew 28, verse 19 and 20. Kunanas, amen? Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. And lo, I am with you always, even unto the end of the world. Amen. Busa, pangatto kamo, tudlo yung tanan mga nasod, nga magabaptismo kanila sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Balang Espiritu, nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan mga butang, bisan unsa nga akong gisugo kaninyo, ug tanawa, ako uban kaninyo sa kanunay, bisan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Amen. Title of my message this morning is the single greatest hindrance to the work of God. Ang pinakadakong babag sa buluhaton sa Diyos. Sakto na. The single greatest hindrance to the work of God. Magampo na ta. Dayon ko mo magalingkod para sa mensahe karon. Father, would you please bless the message this morning? Father, would you please guide me clearly? Would you give me a clear mind and help my sugars to stay level? Would you help me, God, to be able to give our people exactly what we need, Lord, on the last day of 2023. Thank you, God, for your blessings on us this year. Thank you for the growth of our people. Thank you, Lord, for your goodness to us. Now, Lord, I pray, God, mga ko nga ikaw mo tabang na mo karong buntag. Pray, Lord, you put your hand on the service in a special way. Help me, Lord. Fill me with your Spirit, God. I love you. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Sa diha nga si Kristo mihatag sa 11 apostles, niyanang panahon na namatay na si Judas.
Sa diha si Kristo mihatag kanila sa Great Commission. 11 kabuok ra sila. May tao dere, oh, those people are here for us. Wako nag-expect. Well, may kumakatabang nila. Wako ka-expect. Mangita sila na mo. Welcome kayo, mayang buntag. Abi na kung kumumabista sa silingan. Welcome kayo. Come on in. Welcome kayo. Welcome, welcome. Pwede mo maglingkod. Pwede may kumakatabang kanila ka-jud. Alright. Taga-asa mo? Dapitan mo? Asa dapit? Sulangon. Ha? Sulangon mo? Oh, good. Nalipay ko na mo dere. And after the service, nagwalit na ko karon, pero unya lang magkailata, magastorya gamay. And kanay mong bana, igsoon, kinsa uban ninyo? Kini dere? Kauban siya ninyo? Mayo man. Sige. Ayaw kayo. Nalipay mi na mo dere. And after the service lang ako, ha? Tagalog siya, sir. Ha? Tagalog ka? Sorry kayo. Kumong tanan Tagalog? Silang dua? Alam ko ng konting Tagalog. Si Ma'am Connie, Tagalog siya. Maka-translate siya para ninyo. So, mag-sorry ko daan kay Bisayag Yapon. And, itaw. Okay. So, kinsi mo nga lang, bossing? Joe. O, ikaw po taga Sulangon. Mayo. So, how did you find us? Itaw nag-invite ninyo? Nakikita lang sa sign? Nakikita nila. Mayo. O, nakita lang sa sign. O, nalipay ko na mo diri. Pwede ta mo storya niya. Okay, balik na ta. We use the words, the Great Commission. Nakistorya ka ba yun sa katapusan sugot ni Kristo sa iyang apostles nga muwali sa mayang balita sa kaluwasan nga to sa tibuok kalibutan. Now, I have a very simple question for you this morning. 11 kabuok sila. Is it humanly possible for 11 men to preach the gospel to every human being? No. Dili mahimo. Especially karon. Do sa 8 billion people karon. Dili sa kalibutan. Diba? So, kusadi ang Diyos nagingon, pangadto ka mo, ug tudloi ang tanan mga nasod, and then in Mark it says, go ye into all the world and preach the gospel to every creature. Siyempre, ang Diyos wala nagdahom nga silang 11 ra makistorya sa matag tao sa kalibutan. Kay dili mahimo. 11 people cannot talk to millions. At that time, they say about 250 million people sa kalibutan. 11 people cannot talk to 250 million people. Dili mahimo. So, ngano man ang Diyos nagsugo kanila sa paghimo sa butang nga dili mahimo. Because God had a very, very simple plan. God's plan is what we were talking about earlier, links in a chain. Nga ang mayong balita, magsumpay-sumpay. Gikan sa uskataw, ngadto sa sunod, ngadto sa sunod, ngadto sa sunod. O dari sa Matthew chapter 28, si Jesus mihatag sa Great Commission at least 5 times, bisan 5 kapanahon iyang gisugo kanila, at least 5 times. Pero diri sa Matthew na ay pinakaklaro nga explanation sa iyang plano. Sa Mark, go ye into all the world and preach the gospel to every creature. Pero walay explanation unsaon nga sila maghimo niya na. In Acts, and ye shall be witnesses unto me, both in Jerusalem and in Judea and in Samaria and unto the uttermost parts of the world. Pero walay explanation kabayan sa plano sa Diyos nga magsumpay. Pero diri sa Great Commission sa Matthew chapter 28, God explains His plan aron ang tibok kalibutan pwede mukat-on sa mayong balita sa kaluwasan. Let's look at it again. Matthew 28 verse 19 and 20. Matthew 28 verse 19 and 20. Okay, Pastor Mike's blood sugar is dropping. I am shaken big time. Do we have crackers, something small? I ate 1 muffin earlier and I am just going into a
physical crash. I needed some kind of a simple food that I can just eat a couple bites. Kaya mo drop na akong sugar. Why don't you go get me a couple pieces of meat? Just get me a couple pieces of meat. That'll be better than a cracker. For para ninyong mga bisita, kumen kayo kinidere. That's a common thing. My blood sugar does this. So we're used to it. Dili ko mamatay. O kung mamatay ko, si Beth maka-finish the mensahe. Let's look at Matthew 28, verse 19 and 20. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you, and lo, I am with you always, even unto the end of the world. Let me read verse 20 in Visayan. Nga magatudlo kanila, syempre sila nga naluwas ug nagpabaptismo na, nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan mga butang, bisan unsa nga akong gisugo kaninyo og tanawa. Ako uban kaninyo sa kanunay, bisan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Amen. So unsay plano sa Ginoo aron ang tanan tao makadungog o tuo sa mayong balita. Siyempre, wala siya nag-expect nga 11 katao makasulti sa tanan. So siya naghimo sa plano. So what was, thank you. Just bear with me. I'm going to eat a piece of meat. That's very rude to eat in front of people, but it's easier than me going to the kitchen. All right? We'll see if that helps. Welcome to Truth Baptist Church. Dari na lang, makitaan ka ni. One day, dito sa langit, ang Diyos mahatag ko sa bagong lawas. What may problema? So, unsay plano sa Diyos, unsay proseso nga kaya sa word, gitakda niya para sa I can't think in Visayan right now. My mind is slowing down. What is the word I'm looking for? Spread. Pagpakala sa mayong balita nato sa tibok kalibutan. What was his plan? Well, it's very simple. He gave it to us in a couple steps. I'm going to use you right now. Where did I put that marker? I'm going to kuha ang marker. Yep, here we go. What's the first step? Go ye therefore and teach all nations. What do we call that? Here's what I want you to write. Step 1. Give me a step 1. Step 1. Go ye therefore and teach all nations. So what do we call that? In our modern English today, we call that soul winning. From Proverbs chapter, is it 11? What am I thinking here? Proverbs, I forgot it. Is it 11:30? Proverbs 11:30. He says, he that winneth souls is wise. So what was the first step? God's first step, aron ng tanan tao maluwas, is these 11 men, kinahanglan magsulti sa uban, kabayan sa kaluwasan. So, here I am. I'm a pastor in Dapitan. Naidaghang sa tao sa Dapitan nga kinahanglan maluwas. O gisugo ko sa Ginoo nga magsulti sa kaluwasan ngadto sa tanan. This is where I am, so this is where I should be a soul winner. So, what is my command? It does not say stay in the church and invite people to come. Now that is good, but that's not the command. Wala tagisugo nga magpabilin sa church o mag-invite sa tao mo apil aron ng pastor magwali sa gospel kanila. Ang sugo maong pag-adto o pagtudlo kabayan sa kaluwasan. So, kinahanglan ko mangita sa tao nga kinahanglan maluwas. So, ako mo pilit ni June Carl. Every man needs to be ready this morning. Basin, pilion ka, pilian. Pilion ka. Alright, so ako magtudlo. Oh, you stay here. Una, ako magpasbo kaniya kabayan sa kaluwasan. I went to tell him about Jesus. And ako magpasbot niya, og siya makasabot. Wow, kompleto ang bayad ni Kristo para sa tanan atong sala. Ang bayad, ang sakripisyo hangtod sa kanturan, walay kulang. Wow, gilubong siya na banhaw, regalo ang kaluwasan, ako mo daw. Ganan siya maluwas. So naluwas na siya. So unsang unang lakang, I'm supposed to tell people how to get saved. Pero, lingkod sa. Kung ako mag-share ni June Carl, dayon mag-share ko ni Jade, pero dili siya maluwas kay Dautan. Dayon mag-share ko ni Joshua, naluwas na. Dayon mag-share ko ni John Michael, naluwas na. Mag-share ko ni Jude, good ko mag-story kaniya. Mag-share ko ni... Now wait a minute. Kung ako ray isa, mag-share sa tag sa Dapitan,
ang tanan tao sa dapitan maluwas. I mean, dili silang tanan maluwas, kaya ang uban, dili maminaw, pero dili ko makakabot sa tanan tao nga aron mag-share kanila. I can't even talk to everybody. Why? 85,000 people diri. Ako ray isa. So kung ako mag-sowing lang, mag-share sa daghang tao, bisa nasa, pero kana lang, dili gayud ko mag-finish sa proseso nga giplano sa Dios para sa kaluwasan sa kalibutan. Unsay sunod, sugo. Step 1 is sowing impossible kanila kabayan sa kaluwasan. Step 2, what is He commanded? I'm spitting meat. All right. Come here, Jim. Gladys is trying to poison me. All right. Naluwas na si June Carl. Unsa ang sugo sa Ginoo alang ni June Carl kung naluwas na siya unsang unang lakang sa pagsunod ni Kristo? Baptizing. So step 1, sowing. Step 2 is baptism. Na syempre, kung ang tao wala naluwas, dili siya pwede magpabaptismo, wala pa siya nagatuo, so dili pwede magpabaptismo. O kung naluwas na, siya ra makahimo sa decision. Ako gisugo sa Ginoo nga magbaptize kaniya, pero siya ra makahimo sa decision nga ganan siya baptismohan. Brother Michael, that looks like the Bibles are here. Hingna siya nga sumbagon siya kung siya mosulod. Alright? So, ako mo invite niya sa church, muanhi siya dali, o maghimo siya sa decision nga magpabaptismo siya. O kita magbaptize na. Here we go. Joke lang. And nabaptize na ka? Balik na lang. And just kidding. Wala ka sure? Don't confuse me, Pastor Mike. Maulaw ko. So, una, ako mag-share kaniya, maluwas na siya. Mag-invite ko niya, siya mag-appeal sa simbahan, maghimo siya sa decision, dili ko maulaw sa akong manuluwas, andam ko mapakita sa tanan tao sa church nga ako po ang magtutuo, ako po naluwas, so he makes the decision to be baptized. Ang baptism dili mo luwas na to, ang baptism mao ang picture lang sa atong pagtuo, mapakita sa uban nga ganan ta mo sunod ni Kristo. It's a picture of the death, the burial, and resurrection of Jesus Christ. Kamatayon, paglubong, pagkabanhaw ni Jesus Kristo. So, mag-decision siya, mag-baptismo. Now, you come stand right here. Yep, those are the Bibles. Ladies and gentlemen, we have Bibles and something else too. I don't know what. Huh? JD? All right, you're going to stay right there, all right? Ayaw magbalhin-balhin. Grab your Bibles, go to Acts chapter 2. Kung ang tao maluwas na, ang Diyos musugo kaniya nga magpabaptismo una sa tanan. Og, watch now, kung ang tao mag-decision nga magpabaptismo, I don't think the devil wants y'all to hear this sermon this morning. We're going to be here until midnight, so watch night service nag-start sa buntag. I'm lost in where I was going here. Acts chapter 2, go there with me. Now, when a person, listen to me very carefully, kung ang tao maghimo sa decision nga siya ganahan magpabaptismo, listen to me now, that makes him a member of the church where he's baptized. Kung ang tao na baptized diri, membro na siya diri sa atong church. That is a biblical concept. Occasionally someone will talk about, say, well, you could get baptized, but that doesn't make you a member of our church. Biblically, it does. Sumala sa Biblia, membro na kung magpabaptismo ka sa simbahan. Acts 2:41. Acts 2:41. This is the day of Pentecost. Si Peter nagwali, 3,000 sa 3,000 people naluwas na. Acts chapter 2 verse 41. Hunana, say amen. Then they that gladly received his word were what? Baptized. And the same day they were added unto them. My papers are flying. Good night. Pastor Mike's about to lose his salvation. Here we go. In the same day, there were added unto them about 3,000 souls. Okay. Unya, sila nga malipayong midaw sa iyang pulong, gibaptismohan. Ug sa maong adlaw, dihay nadugang ngato kanila, nga duulan sa 3,000 ka kalag. Nadugang ngato ni kinsa. Nadugang ngato sa mga tao nga naluwas o gibaptismohan na, di ba? Ang lain magtutuo. So I have a question. When a group of people are saved and baptized, ug sila magtigom regularly,
aron makadungog sa pulong sa Diyos, what do you call that group? That's a church. So, when these people were baptized, they were added to the other believers. They were added to the church. And we see the same concept down in verse 47. Tanaw verse 47. Acts 2:47. Praising God and having favor with all the people, and the Lord added to the what? Church daily such as should be saved. Ugang ginomidugang nga ato sa iglesia sa adlaw-adlaw ni atong mga nangaluwas. So what is the process here? First, naisawani mo ato ta sa lugar nga naitawo o mo sulay mo passport kanila kabahin sa kaluwasan. Step 2, kung siya naluwas na, gisugo siya sa Ginoo nga magpabaptismo o kung magpabaptismo siya, now he is a member of a what? Church. Now, why does he need to be a member of a church? Aron siya makakaton sa pulong sa Diyos. So what's the third part? Step 3. Step 3. Teaching and learning. Verse 20 in Matthew 28, verse 20. Teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you, and lo, I am with you always, even unto the end of the world. Nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan mga butang bisan unsa nga akong gisugo kaninyo. So, if I'm commanded to teach, kung ako gisugo sa Ginoo nga motudlo kaniya, kana po ang sugo sa Ginoo nga ato kaniya nga kinahanglan siya mukaton. Diba? Are you listening now? Kung ako gisugo mo tudlo, siya gisugo nga tudloan. Can I say it that way? Okay, so that's why we put it here, teaching and learning. Because listen very carefully. I can't teach him if he's not here. Makatudlo ko sa pulong sa Diyos. Pero kung walay tao mo apil, dili sila tudloan. That's deep, isn't it? I've heard pastors stand up and say, well, I'm glad you're here today because if you weren't here, I would be all by myself. Tinood kayo. Lalong kayo. So we have the process. Step 1, soul winning. Step 2, baptism. Number 3, step 3, teaching and learning. Pagtulog, pagkaton. It's funny today. It's a common thing in America right now to say, unsa ang inyong discipleship program? You ever hear people talk that way? Now, can I just be honest for a minute? I don't 100% understand that question. Because in Jesus' command, the church is the discipleship program. Churches don't have a discipleship program. Church is the discipleship program. Magtigom ta aron mukaton sa pulong sa Diyos. Now, I'm in favor of people having their booklets and organize. Ganahan ko bisan unsa paagi ang tao mo tulo sa pulong sa Diyos, ako magsuporta niana. But the truth is, God's discipleship program is the church. Watch me now. You say, Pastor Mike, what's the best discipleship program? Are you ready? Sunday school, Sunday morning, Sunday afternoon, Wednesday night. Kana ang situation ang Kristohanon motubo gayud. That's God's discipleship program, the church. The church. We're talking today about God's plan. Nagstorya ta kabayan sa plano sa Diyos. Siya nagsulting pagwali sa mayong balita nga to sa tibok kalibutan. Pero na 11 tao ra, dali mahimo, dali kaya nila. So God says, I got a plan. Kinahanglan ta magsumpay-sumpay. Una, mag-share ka. Mga sa mga tao kinahanglan maluwas, mag-share ka kanila. Dayon daton sa church aron sila magpabaptismo mo pil sa simbahan, and now they are part of the teaching and learning. Step 4. Turn with me to our first text verse, 1 Timothy, 2 Timothy. 2 Timothy chapter 2 and verse 1. Gikapoy ba ka? Ayaw maulaw sa dali madugay na kay kauban diri. Alright, ayaw ka balaka. 2 Timothy chapter 2 verse 1. 2 Timothy chapter 2 verse 1. 2 Timothy chapter 2 verse 1. Unana, say amen? Thou therefore, my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus, and the things that thou hast heard of me among many witnesses,
The same commit thou to faithful men, who shall be able to teach others also. Basaya, verse 2 lang. Ug ang mga butang nga imong nadungog, gikan kanako uban sa daghang mga saksi, mao ang itugyan nimo ngadto sa matinumanong nga mga tao, kinsa makahimo sa pagtudlo sa uban usab. So what do we have here? Unsa step 4. Give me step 4, Miss Gillette. Step 4, new soul winner. Let's say a new soul winner. Let's say a new soul winner. A new soul winner. A new soul winner. So what happens? All right, let's run through this. Mag-practice ta, all right? So now see June Ray today. June Mark. I just called you June Ray. June Carl. Sit down, June Carl. Stop confusing me. June Ray is somewhere else. And here we go. June Carl. So see, now see June Carl today. Wa siya nalawas. Wa siya pakikabayan sa Ginoo. Dautang gayud siya. Tinood gihapon kani. Pero, so layog yun siya. Wala siya naluwas. Kaya yun, ako, ang pastor, mubot sa dapitan. Nangita ko sa mga tao, kinanglan maluwas. Kita ko, oh, luoy kayo. Dautang gayud. Padulong sa impyerno. Oh, kinanglan sa tabang. So ako mag-share kaniya. Naluwas na siya. Dayon, mag-decision siya mo ani sa church o magpabaptismo siya. Dayon, magpadayon siya sa church mo. Katon sa pulong sa Diyos. O kung siya mag-start mo tubo, sa dalit madugay, siya magkuyog na ko sa pag-share sa mayang balita. Are you ready? Now I want, kinahanglan ka mo pili sa tao, pugson niya, mo pildere, ug ako pod mangita sa uban. Mangita. Kinsay mong pugson? Pili. Kinsay mo? Jomar. Alright, Jade, ikaw, aqua. Here we go. Put your stuff down. Daghang, kinsay mo ang diha, daghang gayud. Here we go. So, kitang duha. You see how this starts to work? You see how this works? Kitang duha. Now we're both working, so ganahan ba ka magpabaptismo? Di pwede. Ang mga dautan, di ba? Pwede. And, so siya na dere, o siya. This is, I need new batteries. I don't think the devil likes this sermon at all. All right. Stop whispering. Bawal ang paghanghong. Kinahanglan ka magsangyaw, dali maghanghang, ha? All right, here we go. So, magpabaptismo siya, og magpadayo sila. Come on, dire na ka. Og ang pastor magwali, look at me, ayaw maglantad. Ako nagwali, dere, nagtulog ko sa pulong sa Diyos. Mag-start sila mutubo. Sila pa dahil mutubo. Unsa atong buhaton. Kuyog na ta. Tala na. Ay, pili na. Pili. Kinsay mo, pili. Pugsa. Kinsay mong pilian. Little boy, kipili na ka. Doble kipili. Kamong duha, dali makapili ni little boy. Hi, Brother Michael, kipili na. Wang, ikaw ako. Jake, kinsay mo, Hi, Dr. John Michael, kinsa, Julius? Hi, Julius. Hi. Sorry, John Michael, white tao. Nailabot ka ba yung sa mong galag karon? Now, listen very carefully. Nakasabot ko, this isn't what happens. Daghang tao maluwas, dili sila musimba. Number 1, naluwas kihapon kung nagbutang silang pagtudia ni Kristo. Dili gayud ta mo lang tao, oh, wa siya nagsimba, so wala siya naluwas. Dili ta mo tong tao maluwas pinagi sa pagsimba. Ang tao maluwas pinagi sa pagtudia ni Kristo, nagdawas siya sa regalong na kinuwang walay katapusan. Pero, panaglitan lang kani. Kabalo ko, there will always be more people saved than come to church. That's normal. Bisan diya sa ministry ni Kristo, kanang kahimtan. Si Kristo na dagang tao naluwas, pero dagang sila nagundang, dagang wala nagsunod niya. So, just you understand the illustration. Mas dagang pa naluwas, pero sila ang nagapil. So, are y'all following the story here? And then slowly over time. Linga mo dere. Magwali ko kabayan sa mga sala sa dautang dere. And so over time, watch. Padayon sila mo tubo. Nakinsang una naluwas dere. Si June Carl, alit sa June Carl. Slowly over time, we get to step 5. Tindog na. Nanatay. Dili magsunin lang karon makatudlo siya sa pulong sa Diyos. Tungod kung magdako ng church, ang pastor dali na pwede maghimo sa tanan pagtudlo pagwali, na Sunday school teachers, na junior church,
Diba? Na lain ministry, na opportunity mawali sa jail or lain oportunidad. So we need more teachers and preachers. So that gives us step 5, Gillette. New Bible teachers. New Bible teacher. Are you following the logic here? Dili mahimo nga 11 people lang makawali sa mayong balita sa 250 million. Di noon? So, si Kristo ang Diyos naghimo sa plano, magsumpay, ug mag-multiply, magpadaghan. Sumpay. Okay. So what are we seeing here? Here's what I want you guys to do. I want all of you guys to line up here. Linya, dali. Linya, atubang. Ikaw pod. Dali ka. Alright, everybody stand and face forward. Tanawa, kini mga gwapo nga tao. I'm sorry, mangita ta sa mga gwapo. Wala. Alright. Now, I need you to slide down just a little. Now, first of all, I'd like you to notice, walay babae nga naluwas kay ang Diyos delikanahan sa mga babae. So, kanara. Okay. I need a few more guys. Let's see here. John, Michael, Brother Nestor, Brother Edgar. Here we go. Alisa, here we go. Okay. Brother Milford, dili ko ganang maulaw ka. Ikaw po repel. Here we go. Dili ko ganang, what's the word? Pasagdan? Dili ko ganang pasagdan ka. Kuyo ka. Nuamar, ikaw po. Hurry. Ako, dili mo tawag ni mo bago pa. Kailan ni mo. Wow, si Nualmar. Alright, here we go. Ispog gamay. I want you to slide on na gamay nga space. Here we go. Okay. Excuse. Now, you all stay right there. And kung mga dautan, makabantay nila, ha? Now let me read you 2 Timothy 2:2 again. Paminaw. And the things which thou hast heard of me among many witnesses, the same commit thou to faithful men, who shall be able to teach others also. O ang mga butang nga imong nadungo gikan kanako uban sa daghang mga saksi, mao ang itugyan nimo nga sa matinumanon nga mga tao kinsa makahimo sa pagtudlo sa uban usab. What is Paul saying here? All right, now, ako si Paul, ikaw si Timothy. Kinsa ka? Timothy. Sigurado ba? Mura ka Nuelmar para na ako. Okay. Kini si Timothy, ako si Paul. Paul said, Timothy, ako nagpasa sa kamatuoran nga to kanimo. Okay? Now, ikaw kinala magpasa sa sunod. Now, wait. Is he supposed to stop or magpasa gyapon? Magpasa gyapon. Dahil siya magpasa gyapon. Na siyempre, mas komplikado sa kapag katinood. Stop that right there. Wala tayong nagsulti. Sila dito, ready na maluwas. Tawag gyapon sila. Okay. Magpasa-pasa ta. Diba? So, kung ako nagdawat, dili angay ako muhawid, kaya na mo pasa na. Tinood ba? So kini ang simple nga panaglitan. I've done 2 illustrations, kitang tanan mo kuha. Pero kini ang simple nga pasabot. Magpasa. Pero kini ang kamatuoran. Let's take it back. Pasa na. Alisa, hot potato na. Pasa. Wow, nindot gyurang tanan naluwas na. Padayon, naluwas na. Wow, naluwas na. Padayon. Pero kini ang problema. That's not what happens in real life. Kaya nga naman sa daghang situation ng mayong balita, dali mo abot sa kinatumyan. Pwede ka makuha. Ako mo pakita ni mo sa rason, hawid lang ka na. Nga naman, sa daghang panahon, ang mayong balita, dili magsumpay-sumpay. Paminaw sa verse. And the things that thou hast heard of me among many witnesses, the same commit thou to faithful men. This is not talking just about the gospel. This is about the entire Christian life. Ang saktong paagi nga magkinabuhi, aron ikaw uska effective soul winner. Aron makashare ka sa mayong balita, aron maka-appeal ka sa work sa Diyos. The same commit thou to faithful men. Mao ang itugyan nimo nga to sa matinumanon nga mga tao.
Excuse me. So akong gitugyan, una ang kaluwasan siya nagdawat. Dayon akong nagtugyan nga to kaniya sa works sa ministry. Dayon siya magpasa nga to ni Julia, so magtugyan man. Dayon siya magtugyan nga to ni June Carl. Pero unsay problema nga nung mandali mo sumpay-sumpay tungod kanunay nga mga tao dili faithful. Stay there. Hatag-hatag. Hatag-hatag. Sulay nga mutugyan ni Michael. Sulay nga mutugyan ni Michael. Kung wala si Michael, dali makatugyan o dali mo sumpay. Si Pastor Mike, unsang pinakadakong babag sa buluhaton sa Diyos. Are you ready? Unfaithful Christians. Kung wala ka nakakaton sa pulong sa Diyos, dili ka ready magtudlo kung imong panahon mo abot. Kung dili ka magtubo, mahimong mas lig-on sa imong Christian life, dili ka ready magsangyaw kung Diyos mo dala sa tao at ubangan nimo. Pila ka panahon na tayo oportunidad mag-share, pero maulaw ta. Maulaw. Pasin ang pastor makashare kaniya. Pasin, pero murag dili, kay dakang gayo ng tao. Thanks guys, pwede ko mo maglingkod. Ako mo tawag, lingkod-lingkod mo. Salamat kayo. You listen to me very carefully. Paminaw na. Kinahanglan ta mainumdum. Ang atong faithfulness, dili kabayan sa atong kinabuhi lang. Ang tanan tao mo sunod na to, depende sa atong faithfulness. Say, dili ko kinahanglan magsimba, pero dili ka ready kung ang Diyos kanahan mo gamit ni mo. Are you listening? We're talking about faithfulness this morning. Ang Kristohanong kinabuhi, dili depende sa imong abilidad. Depende sa imong faithfulness. So this morning, I want to ask a simple question. Are you faithful? Matinumanon ba ka? Many times in the New Testament, mukita ta sa verses kabahin sa Christians should be ready for every good work. Kinahanglan ta andam na para sa matag maayong buluhaton. The Bible says in Hebrews 5:12 atong gibasa ganiya, kaysa diha nga lang sa panahon nga kamo angay nga mahimong mga magtutudlo, kamo nagkinahanglan nga adunay usa nga magtudlo kaninyo pag-usab. Kaya nga naman, tungod dili ta faithful, dili ta ready kung panahon mo abot. Well, Pastor Mike, I just don't think faithfulness is that important. You can talk to God about that. Karong buntag, dali kong mga saba, dali kong maglukso-lukso, maglaway sa front 3 rows, dali kong maghimo niya na karon, just magsulti franca gyud. You cannot please God without being a faithful Christian. And listen to me, ang unang lakang sa faithfulness, mahong church. Oh, Pastor Mike, ang paglakaw ban sa Diyos, mas importante pa sa pagsimba. Pasin. Pero dili komen nga naay tao nga faithful sa paglakaw ban sa Diyos, nga dili faithful sa pagsimba. Oh, there's a few. Si Gary, nasa jail, he walks with God, pero wala siya choice kabayan sa pagsimba. It is at church that we are reminded to do the things that we know we should do. Are you listening? It is at church nga mainit na pod ang atong kasing-kasing para sa buluhaton sa Ginoo. O kung naay Kristohano nga dili faithful dire, morag dili faithful siya sa lain area. Watch, if you're not faithful in the place that people can see you, faithful ba ka diha sa imong balay sa diha walay tao nagbantay? Morag dili. Morag dili. Kamusta imong paglakaw sa Diyos? Kamusta imong pagbasa sa Biblia? Faithful ba? Matagadlaw? Kamusta ang imong pagsangyaw? You've been saved
and baptized, most of us, wako kabalutanan, pero murag. But have you gone to step 4? I have never met a faithful soul winner who was not faithful to church. Not one. Ug ang tanan tao mo sunod nimo, depende kanimo. Can I say this very frankly? Ikaw ang basulon dito sa Great White Throne. Dili hukman. Ikaw naluwas. Ang Great White Throne para sa mga tao wala naluwas. Pero ikaw ang basulon kanila. I'm sorry, basulon nila. Kaila ka nako, wag ka nagyon nako. Ikaw nahibulong nga padulong ko sa impyerno, wag gyud ka nag-share ka nako kabay ni Kristo. Ikaw nahibulong nga dalit tinurong doktrina sa Katolika, pero ikaw nagtuwa ako magpadayon diha. Aun sa mangka nagtawag imong kauliong nga higala nako. Nakay parente, wala gyud gi-sharean nimo. Pastor Mike, dali sila maminaw. Mas mayo ikaw mohatin nila sa tsansa. Number 1, basin sila maminaw og maluwas. Number 2, kung dili sila maminaw, dili sila makabasol nimo kung maimpyerno gayud. Are you faithful? Do you know what faithfulness is? Can I define faithfulness? Obeying God constantly. Ang pagtuman sa Ginoo nga makanunayon. Kung dali ka faithful, dali ka masinugtanon, tungod, ikaw ra mag-decision kanu sa mutuman o kanu sa dili. That's not obedience. That's not following God, that's following me. God, I will decide when I obey, and you better accept it. May I use the Visayan expression? Bagag na wong. Kung ako mohatag kanimo, naglaon ko mag-appreciate ka sa akong gihatag. That's a bad attitude, my friend. Kita ang utangan niya, dili siya kanato. So I ask you today, are you going to be faithful in 2024? Or are you going to decide when you will obey and when you won't? Mahimong ka faithful. Matinumanon man, makanunayon motuman. Dili on and off, on and off, on and off, on and off. Mubasa sa Biblia, daghan karon dayon sa February date na. Diba? Are you faithful? And will 2024 be a year of faithfulness? Ang challenge karong buntag, simple kayo. Ang kalibutan, depende na to. Dili depende sa imong pagka-bright, depende sa imong faithfulness. I challenge you today, be faithful. Aron ang Diyos makagamit nimo kung ang saktong panahon mo, boy. Whenever head bowed, every eye closed.